Hallelujah. Praise the Lord, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Maayong kapunon sa atong naimutangan. Maayong kabuntagon sa tibuok Asia. Labi na sa Luzon, Visayas, ug Mindanao ang atong nasudnong Pilipinhon. Maayong kagabion sa tibuok Europa ug maingon man sa Middle East. Maayong kabuntagon usab. Salamat sa Dios sa panahon ngayang gihatag kanato ug among gi pangindahay nga kamong tanan nga naa sa maayong kamot. Mag-shoutout to sa atong mga listeners, sa atong mga magsusunod ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Uban kanimo nga bag-o pa lamang naka-scan sa imong Facebook nga naiagi kaniya ning atong page. Salamat o gayaw ka bala ayaw pag ingnon ta paglunga sa pagpamati nining atong tulumanon kay makaayo kini kanimo. Mahimong ikaw may gitawag, ikay gipangita nining orasa sa Dios. O ang grasya sa Dios, ang gugma o kaluoy, magpabilin, mag-uban kanimo. Hallelujah. O salamat sa Dios, andam na ba usabang inyong mga Biblia, andam na basab kamo makigsaw uban ka nato sa pagkaon nga dili madunoton sa ato sang pangandamon kung wala pa kamo mangandam o ato sang yatag samtang atong yatag ang panahon sa ato ang partner ning atong buluhaton sa ngalan sa atong Ginoo Kristo. Imong panahon partner. Praise God. Kumusta og maayong hapon sa tanan? Adlaw nga way biscuit sa 1 sa Disyembre. Hallelujah. O ganiyan usap kita mga kaigsuunan nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kadi nining maong kamatuoran atong makaplagan ng atong kaluwasan. Amen. Kaluwasan nga dili na tumabayran o salapi. Amen. Kaluwasan magadala ka na ito ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsuunan, mga kagalahan, sa ngalan sa itong buhi gamhanan nga Diyos, ngamong atong Ginoong Jesucristo, kini ang inyong ubos na alagad, Roger Canapi, uban sa akong kapikas biting kanapi, malipayong makikauban sa kaninyo, sunod sa usaka. Amen. Praise God. Mga kaigsunan, sa dili pa kitang padayo nining atong tulumanon, ang kamatuoran sa Biblia. Shout out sa atong mga kaigsunan nga nagsunod gayon nining atong tulumanon. Mayong hapon, mayong gabi, mayong kabuntagon sa tanan. Labi na gyud ni atong sunod gayud nining atong mga kon sa atong mga kaigsunan, mga kagalaan, mga kaparintihan nga tanan. Mm-hmm. Salamat sa Ginoo nga naa kamong tanan nga nagapadayon pagsunod. Kaysa inyong pagsunod nining atong maong tulumanon, dako kayo mo kaymuan sa inyong pagpuyo ang atong mga kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayran og salapi. Amen. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Ang sa dilipat ng padayon, shout out sa atong igsoon nga si Dudong Jess Valentino Kinyo. Mayong hapon di adong. Ang atong Ginoo sa Kristo magapanalangin sa kaninyo di. Amen. Amen. Ang akong ibalik na to sa akong kapikas ang maong telepono. At to sa iyan. Oh, telepono. Ang panahon. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa Dios. Salamat na sa inyong pagpamati o ang Diyos magapadayon sa pagpamuhat sa inyong tagsa-tagsa kinabuhi. Amen. Ilabi na ang inyong mga panimalay nga layo sa inyong kiliran. Amen. Praise God. O dalaygon ang Diyos sa likatapusan, no? Niya nasagta nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Malipayon din kami sa panahon nga niya kami sa linya tungod kay dili kini ingon ta pirmi, dili kanunay kundi ato kini ginabuhat makaduha lamang sa usa ka semana. Apil na diyang ato ang live sa ato ang radio ministry, sa atong radio broadcast, no, sama gyapon nga tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. O gamong mga pangusta kaninyong tanan, bisan asa kamong dapita karon, mao OFW man kamo o man ang mga residente man kamo, ang Dios magapadayon sa pagpaila sa iyang kaugalingon
sa tag-satag sa ninyo kakinabuhi. Amen. Kay mao kini ang tumong sa Dios sa atong kinabuhi, nga magpakaila kita kaniya sa hingpit. Tungod kay kung wala siya sa atong kinabuhi, wala usab kita'y mahimo. Amen. Amen. Musa nga mong mga pag-ampo sa kanunay kakamong tanan, anagayod sa himsog nga panglawas, og himsog sad ang inyong mga espiritu sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Musa, atong tadi pa kita mo ato sa unahan mag-ampo na kita, no? Praise the Lord. Dalay go ng Dios solay katapusan, Amahan nga naka sa langit, salamat to Dios sa panahon ngayon mong giandam ka na mo nining adlawa. Uban o Dios sa nga mong mga espiritu, sa mga kasing-kasing o Dios nga anaagino sa kasibot sa pagpamati kanimo. Imo sa mablihan ang ilang espiritu anong dalungan, na ilang madungog ang imong tingog ya sa ilang luyo magayon ka. Niara ang dalan. Salamat to Dios sa imong pagpakighinabi ka na mong tanan. Ang imong mapulong among pag-asawaan ining orasa, nga nawakahatag unta kini kanamo og kayuhan Ginoo sa among lawas kalag espiritu og diya sa among mga panguna-una Dios nga mausab sa matag adlaw samtang nagdagan kami nining kinabuhi a nga imong gihatag og gipial kanamo sa ngalan ni Jesus Amahan ini among gipangayo gipasalamatan ug among Tuhan o Dios nga tanan nga namati nining orasa magpakabaton sila sa bagong kaa, sa bagong kusog, aron ang imong kaalam kay balog panabot na naa kanila o Dios magapamuhat o magpataliwala sa tanang aspito sa ilang kinabuhi sa gahom sa imong espiritu na niya nagpuyo, taliwala ka na mo. Amen. Salamat Amahan, nga mo yung Ginoong masabtan pagdugang ang imong buti pasabot ka na mo sa matagkaroon o gunya. Ilabi na sa mga butang espirituhanon ang langit nun ng mga butang, na di man kami ginumagpakasabot pag-ayo, apan nagato kami, masagawang si mong espiritu, dili ni mo ihikaw ka na mo ang imong panabot, aron kami magpakasabot pagdugang, aron mapunan pang among espiritu anong akusog, samtang nagdagan kami ning kinabuhi adlaw-adlaw, o dili kami ginumapakyas, nagi sa mong pagsalig kanimo, sa among pagtuo kanimo, niya sa ngalan ni Jesus Amahan, inamong gipangayo, gipasalamatan, dungog himaya, kadaugan, pasalamat, kanimo lamang, Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Praise the Lord. Pasmo na mo mayong buntag, mga kaigsunan, mayong kaudtuhon, mayong kapunon, mayong kagabhion. Hallelujah. Misan asa ka mong dapita karon ang Diyos, nagauban kay kanatong tanan. Amen. Niya siya sa atong taliwala kay nagatuo kami nga walay distansya sa atong mga naimutangan. Kung unsa kalagyo ang atong mga dapit, ang Dios na aragayod kanato. Tungod kay siya espiritu man, di siya makita, di siya mahikap, apan ana aragayod siya sa atong kiliran. Na mati aragayod siya kanato. Amen. Amen. Nining adlaw ato ang Taganog pagtagad ang atong tema. Unsa may gingon sa Biblia, may tungod sa pagtukod sa panimalay. Amen? Amen. How to build a house according to the Bible. Salamat sa Ginoo. Atoy shout out atong pag-umangkon si Delia. Salamat sa Ginoo dai. Kay naanak ka nakapaminaw ka na anak ko, panalanginan ka mo sa Dios uban sa tibuok nimong panimalay. Mahinguman si shout out na to si Ann. Ann, kumusta na ka diha? Oh, God bless you, dear Ann. Sana nasa mabuti kang kalagayan, no? Pangumusta mo kami sa nanay. Iyong nanay at saka iyong tatay, okay? God bless you. Namiss na namin sila. Amen, amen. Binagyod ang iyong tatay, si Rene. Amen. Nandiyan ka pa ba rin sa Middle East? Amen. Praise God at naka-tune in ka ngayon sa ating Facebook Live. God bless you. Sana maganda ang iyong naging ano diyan kalagayan at ang iyong trabaho. We pray that you will be in good health always. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you, Ann. Okay. Salamat sa Dios. Okay, balik ta sa atong tema. Hallelujah. Atong hisgutan
Unsaon pagtukod sa panimalay? Unsaon pagtukod og balay, no? Usay sa atong inunta kalibutanon o atong physical o sa ato ang literal na pagkinabuhi, kinanglan na atay balay kapuy-an. Amen. Amen. Sa atong balay nga kapuy-an, ikinanglan nato nga si Kristo gyapon ang ato ang sentro. Amen. Sa Biblia, atong iskutan, unsay giingon sa Biblia, sa diyang magtukod kita og panimalay. Matod pa diha sa atong libro sa Panultihon, Kapitulo 24, Versikulo 3 og 4. Amen. Matod pa niya, pinaagi sa kaalam, gitukod ang panimalay, ug ang maayong panabot, mao ang patukuranan ni ini. Ato pa, pinaagi sa kaalam, gitukod ko ng panimalay, ug ang maayong panabot, mao ang patukuranan ni ini. Samtang kita nagaplano sa pagbuhat og balay, ato gayong tagaan og pagtagad, unsao na to pag ingnon, unsao na batay budget, na batay igong kapasikaran aron kita makatukod og panimalay, no? So nagkinahanglan kita og kaalam, nagkinahanglan kita og kahibalo aron makahibalo kita unsao na to pagtukod sa atong balay. Diri nagaingon sa siya sa 4, pinaagi sa kahibalo ang mga lawak gisangkapan sa mahalon ug matahom nga mga butang. Ato pa, kung maghimo kag balay, dili pwede nga wa kay kwarto, no? Ngawas kuno agi kay mahimo, no? Pero kasagaran gayud sa balay kung magtukod kitag balay na ay living room, na ay bedroom, na ay kitchen, na ay dining room, no? So, sa ato pa, kumplito na sila sa kwarto o na ay a restroom. Sa ato pa, dili ta mahimo magtukod sa panimalay nga diin ato lang tukuron ang haligi o gumanyana, bumbungan, wala na. Inunuan na din na ang ato ang kaalam magasto. No? Gastoon na itong atong kaalam o ang kahibalo. Tung kay kung wala ka na, no, dili nato may bawaan unsao nato paghimo og balay. Amen. Sama usab kana sa ato ang kinabuhi nga Kristohanon. Kung magtukod kitag balay, gikinanglan, di ba nag-ingon ang Biblia sa Juan 14 nga di kita mabalaka, salig kita sa Dios, salig usab kita kang Hesus, salig kita sa Amahan. Kay siya mo ay nag matod pa diya sa 14 atong basahon. Ari na to ni Mama. Diri nagaingon sa atong libro sa Juan, Kapitulo 14. Umingon kanila si Jesus, ayaw ka mong kagol, salig ka mo sa Dios o salig usab ka na ko. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak. O mga to ako rin pag-andam o dapit alang kaninyo. Kung dili pa kinitino, dili kunta ka musultihan ni ini. So sa ato pa, sa balay sa iyo nga tong kinabuhi din ni sa yuta. Amen. Magtukod tag balay, butangan sa nato ng mga lawak, di ba? So tagaan nato pagtagad og mga lawak para sa ato mga anak o para sa atong ato ang kaugalingon. So naagi na ingnon ta, gilain o igahin, no, alang ni anak. So diri gitudloan kita sa Biblia. Unsaon na to pagtukod og balay diya sa ato ang ingnunta. Sa atong ingnunta pagkinabuhi. Now, diri ato may bawaan nga gikinahanglan kung tukuro na to ang atong panimalay na agid atong maayong panabot o ang atong ingnunta kahibalo. So diri atong gasto ng atong pangunahon na unsao nato pag-budget, unsao nato pagpahimo, unsao nato paggamit sa husto nga paagi ang tanan nga mga kahinaman aron kita makatukod og balay. Amen. So, kung unsa kanin unsa ka unsa ang pagtukod sa panimalay, mausab kini ang atong pagtukod sa atong panimalay ngadto sa langit. Amen. Siya nga nagaandam kanato, no? Siya nga nag-aandam ka natog puloy-anan dito sa langit.
siya may naghimopan, nagbasi ka na diri sa ato ang pagtuo kaniya. Amen. Nagbasi kini sa atong pagtuo kang Hesus. Kay kung nagtuo kita kang Hesus, nga siya may mudala ka nato nga to sa langit, muhatag ka natog maayong panimalay, o muhatag ka natog kaayuhan, muhatag natog kaugmaon ng masanagon, o ang kaluwasan sa ato pa, siya gayod ang ato ang saligan. Amen. Amen. So diri sa yuta, maghimo sa tagbalay, ato pa, siya say muhatag nato og panding, siya mo equip nato, siya may mo provide nato, siya may mahatag usab ka nato maayong alokasyon. Amen. O diin na makahimo usab kita sa atong balay na kapuyan dinhi sa yuta. Maingon nga siya usab ang atong saligan. Amen. So parihara no, salig ta sa Dios, salig ta niya, no? Ato pa kung salig ta sa Dios, salig ta kang Hesus. Diri sa yuta ang atong balay, ang atong dito sa langit nga atong kapuyan. Og dinisan sa yuta, naapod ang atong buhat, salig ta sa Dios, salig sa taniya. Kay kung wala siya mag-provide ka nato, di ta kahimo sa ato ang gusto buhaton sa atong kinabuhi. Sama sa atong gisgutan nga balay. Unsao nato pagtukod sa panimalay. Nan, ang panimalay dili matukod kung wala ang kaalam sa Dios. Ang panimalay sa langit, dili sa na siya mahitabo, kundili kita niya tagaan. Sa kaalam, aron sa pagsimba kaniya, pag-alagad kaniya, o pagsalig kaniya. Kay diin, kung siya ang nag-andam ka natong puloyanan sa langit, siya usab ang nag-andam ka nato din sa yuta. Amen ba? Amen. Ang iyang pag-andam din sa yuta sa atong panimalay, yua panimalay ka na nga madugta. Aba ng panimalay nga na sa langit, dili gayud madugta. Amen. Amen. Praise God. So kay dili man kini madugta ang panimalay ngayang giandam ngadto sa langit. Atong basahon nun sa gingon diya sa Mateo, Kapitulo 7, versikulo 21. Tanaw na to. Nun sa gingon diya. Ano? 28. Atong abliyo ng atong mga Biblia. Ato nasagta sa Mateo. Hallelujah. Abliyo. Mateo 7. Hallelujah. Na ato kining tagaan og pagtagad aron nga matigayon usab kita sa pagsabot sa iyang mga pulong. Amen. Dili sa 28 so nagaingon. Okay. Ato sang sugdon dire sa Hallelujah. 24. Sugod sa ta sa 24. Kay aron dito mo shortcut, okay? Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og nagtuma niini, may sama sa usa ka maalamong tao nga nagtukod sa iyang balay diya sa bato. Amen. Sa diyang mibundak ang ulan, mibaha ang mga suba ug ang mga ug ang hangin, miapak ug mikusukuso ni adtong balaya, wala kini matumba kay natukod man diya sa bato. Amen. 26. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili mutuman niini, may sama sa usa ka taong buang-buang nga nagatukod sa iyang balay diya sa balas. Sa diyang may bundak ang ulan, o may baha, o ang hangin may apak, o may kusukuso ni adtong balaya, natumba kini o nagunob. Ato pa, ang nagtukod sa balay, diya sa yuta, wala siya mag-inunta, wala niya tukura diya sa bato, mahimong sa usa lamang kapamilok, mahanaw kini. O ang nagatukod diya sa bato, o mabundak ang ulan, mababot ang suba, mababot ang inunta, hangin o bagyo ang maong balay dili kini matumba kay nganuman natukod man diya sa bato, no? Sa ato pa, ang bato nga maong ligon nga sukaranan, no? Amen. Ang bato nga maong si Kristo
nga mao ang atong inon pa lig-on nga sukaranan. Amen. Kung mao kini, kung diha kaniya natukod ang atong panimalay, no, sa ato pang atong balay, inon ta malig-on, no. Lig-on ang atong panimalay. Aduna may mga baha, aduna may mga pagsulay moabot sa kinabuhi sa tao, dili gayud kini matarog tungod kay anaa siya naghupot sa tinuod nga patukuranan. Amen. Amen. Usa nining kinabuhi a, kung ang atong patukuranan sa atong pagkinabuhi ingon nga matinawag sa Dios o nagbuhat magkitag balay, dili gayud kana matarog ngano man tungod kay ang atong panimalay nga natukod sa mato, dili gayud na siya sayon tumpagon. So kung ang atong panimalay natukod lamang di sa yuta, ingnon ta, sa atong mga ingnon ta pagkinabuhi, nining kinabuhi a, nga wala kitay, ingnon ta, wala kita magbasi sa pagtulunan nga gikan kang Kristo, wasag kitay maabot nining kinabuhi a. Amen. Kawang lamang ang ato ang ingnon pagkinabuhi, kung bisan pang atong panimalay, nga wala kita mga lagad kang Kristo, sa ato pa, di gayud matigayon ang atong panimalay. Amen. Apan kung nangalagad kita sa Dios nga buhi o gamanan sa nga tanan, ang nagbuhat sa langit o sa yuta, ang atong panimalay matigayon. Bisag unsa kalisod sa panahon, doon na kita'y baruganan o diyan ni anak, diya sa atong pagtuo, makabarugay kita. Pinaagi sa gahom sa Dios nga niya nagpuyo taliwala kanato. Amen. Bisag kusukusuhon pa kita sa dagkong balod, bagyo, pagsulay, mga unsa diyang mga pagsulaya, dili gayud kita matarog. Dili kita sayon matarog tungod kay ang atong panimalay natukod diya sa patukuranan nga mao ang ligong bato, nga mao ang atong ligong sukaranan si Jesucristo. Amen. Amen. So dili kini magunog, inunua, magligon pa kini og dugang, o makabaton kita sa kusog sa ato ang espirituhanon nga kalutahan. Inaagi sa atong pagtuo kaniya. Amen. Sumala sa iyang gingon diri, pinaagi sa kaalam nga gingon sa libro, nga atong gibasa sa Panultion Kapitulo 24, versikulo 3, pinaagi sa kaalam. Siya mao ang kaalam nga niya kanato. Nan, kung siya mao ang kaalam nga na kanato nagtukod tagbalay din sa yuta, ato pang atong panimalay, mahimong ligon usab. Amen. Amen. Magparis ka na sa atong balay din sa yuta. Kung kana siya, ingnon ta, gitukod nimo nga na si Kristo sa imong panimalay, ang imong panimalay dili mabungkag. Amen. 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 Dili mo magkabuwag sa imong pamilya tungod kay naa si Kristo. Apan kung wala si Kristo, ato pa sayon ra kanang bungkagon. Mabita na kung ang tao magtukod og balay, kinahanglan diha gayud kang Kristo kini magbasi. Amen. Amen. Mabita ng kasagaran og magminyo ang babay og lalaki, si sin ang sentro niya na si Jesus gayon. Kay kung dili si Jesus ang sintro, malamang ang kaminyon mabungkag. Amen. Mao nang panimalay nga giingon sa atong Biblia. Panimalay nga diin si Jesucristo ang ato ang sukaranan, ang ligong sukaranan nga bato. Amen. Batong ina bato nga ligong sukaranan. So sa ato pa, sa panahon nga naay ulan, sa panahon nga naay gubat, sa panahon nga naay mga kakulian, magpabilin gayod ang maong panimalay tungod sa kaligon nga si Kristo maong ato ang gisunod o gila nga siyang atong builder. Amen. Amen. Kay sumala sa libro sa Salmo 127, kawang lamang matud pa diha atong basahon. Dilang nato ta ato di na nato memorizeon kaysa makuwangan tag ingnon ta pulong. Amen. Amen. Diya sa kuan Salmo 127. Atong tan-aon, praise God, hallelujah. Ato ning basahon Salmo 127.
Versikulo 1. Gawas ko ng Ginoo, may magtukod sa balay. Kawang lamang ang kahago niadtong nagtukod niini. Okay. Sato pa, kundili si Kristo ang nagtukod sa imong panimalay, kundi siya naghatag kanimo og bana, kundi siya may nagpili para kanimo, kawang lamang ang atong pagtukod sa balay, no? So, kawang lang ang kami niyoon, kundili si Kristo may naghatag kanimo og paris sa imong kinabuhi, no? Sa ato pagikinahanglan, ang imong kinabuhi o ang imong pagpili dili maoy imong sundon, kundi ang kabubuton sa Dios. Amen. O nanggingon ni Josue sa kapitulo 24, o wa ko masayop ato tan-aon usa kay diya sa atong pagbasa atong may bawaan unsa gayoy gisulti sa atong Biblia. Haleluya. Praise the Lord. Atong tan-aon sa libro ni Josue kapitulo 24, wa ko masayop atong tan-aon, klaruhon nato ni no, kay di ta makamarder sa pulong sa Dios. Haleluya. Kay lisod na. Josue kapitulo 24 versikulo 15. Oh. Atong tan-aon. Matod pa niya. Haleluya. Atong basahon. Kung dili ka mo andam sa pag-alagad kaniya, pagpili karong adlawa kung kinsay alagaran ninyo. Ang mga Diyos-Diyos ba nga gialagaran sa inyong katigulangan dito sa Mesopotamia o ang mga Diyos-Diyos ba sa mga Amorihanon dini sa yuta nga gipuy-an ninyo karon? Apan matod pa ni Josue, apan alang kanako o sa akong pamilya, mag-alagad kami sa Ginoo. Okay. Nato pa kun ang imong panimalay na tukod diya kang Kristo ng mga ligong batong asukaranan, makaingon diyo ka alang kanako o sa akong panimalay, mag-alagad diyo ta sa Ginoo. Amen. Kaya ang pag-alagad sa Dios, mao ka na iingon ta, paghatag sa imong kinabuhi ngadto kaniya o pagbuhat sa iyang kabubuton sa imong kinabuhi. Dili pwede nga kung ang imong pares wala may pagtuo sa Dios, niya ikaw na pagtuo sa Dios, magkuyog ba mong duha? So mao na nga sa panagtiayon, kung ikaw magtukod og panimalay, magikan man na, may magtukod tingalig balay nga walay pares, di ba? Kinanglan ay paris, kay kung walay paris, kinsa may yang ipuyo sa iyang panimalay. No? Doon ay mga kasagaran nga mugamit niya ng mga inunta ang magtukod og panimalay aron kapuy-an sa ilang mga ginikanan o sa ilang mga igsoon. Pagka ng balaya, kung sila mo ay magapuyo niya na, magbuwag-buwag manggiapo na sila. Nga naman, kay wala may magpabilin, nga dili, wala may magpabilin kung kabubuton sa Dios na magminyo ay gayod ang imong pamilya, nga diin tagaan sila og iya-iya nga mga pares. Amen. So mao kana pan kung mao'y atong isgutan ang panimalay, ki ang panimalay gitibuok kana o ben gilag naglangkob kana sa panagtiayon. Sa to pa kun ang panagtiayon anaa si Kristo sa inyong taliwala, ang imong panimalay musalir gayod. Amen. Apan kung wala kay Kristo o ang imong paris na ay Kristo, dili po na mao. Nikinalan, managsama ka mo o pagtuo o bin ang inyohang gialagaran. Tungod kay ang pag-alagad sa Dios, mao ka na'y makahatag ka na to, inunta, kaligon sa atong pagpuyo. Kay kung wala ang Dios, sumala sa gingon nato, ang kaalam, pinaagi sa kaalam, matod pa sa panultihon 24, nga mao kining pinaagi kuno sa kaalam, gitukod ang panimalay. Ug ang maayong panabot, mao ang patukuranan niini. Okay? Wisdom
knowledge and understanding. Diri sa 4, pinaagi sa kahibalo. Kay kung wa kay wisdom, wa kay wala kay wisdom, wa kay knowledge, unsaon paglung unsaon paglahutay sa imong panimalay. So gikinahanglan apod ang imong panabot kay sahay ang panagtiayon. Komo sama sa akong gikaingon ganina sa unahan nga ang panimalay gitibuok kana sa managtiayon. No? So kung wala mo ipagsabot sa usag-usa ang panimalay, dili sad na siya musalir. Di na mulungtad. Amen. Mao nang kinahanglan, pareho ka mo nga, pareho ka mo ang inyong mga pagtuo. Kaya diya sa atong parehos nga pagtuo, matuman ka na sa langit. Amen. Kung unsa atong usahan ni sa yuta, matuman na sa langit. Mateo kapitulo 18, versikulo 19. O ang 18 naging on, kung unsa atong usahan din niya sa yuta, no? Parehatang giusahan din niya ako, ikaw parehatang giusa din niya sa yuta. Ato nang ipangay din niya sa yuta, matuman sa langit. 18 o 19. Sa ato pa, nakinanglan og pareho mo og desire. Pareho mo og pangandoy. Pareho mo og tumong. No? Mao kanay makapalungtad sa panimalay. Kay kun ang usa ang yang tumong maayo, ang usa wala dili maayo, ang imong panimalay gubot pa na sa lukot. Walay asinso. Ngano man walay uminto. Tungod kay ang balay nga tinukod, no, nga iya sa Dios, makabaton guide ka mo og kauswagan. Ngano man tungod kay pamanay kabubuton sa Dios sa tao. Kung nakakita kang Kristo na ata sa Ginoo, tagaan sa taniya o kauswagan. Amen. Matod pa sa Deuteronomio, Kapitulo 28, versikulo 6, atong tanaon, unsay giingon diha. Matod pa, panalanginan ka mo niya sa tanan ninyong buhaton. See? The Lord will bless everything you do. Kana kunduha mo nagkauyon. See? Dili may tabo ang panimalay, nga ang usa dili, ang usa uyon. Kay kinsa may yang uyunan, kung dili mo uyon ang dua. No? So dili mo tunhay ang panimalay ni ana. Ngano man, kay ang ilang pag-ay, wala ang ilang pag-ayuno nga dua. Amen. Mao na nga gikinahanglan nga kung magtukod kitag balay, kinahanglan nga si Kristo ang sentro sa atong panimalay. Kay kung siya nagali ang sintro sa atong panimalay, dili gayud magkagubot ang panimalay. Ana agayoy kalinaw, no? Matod pa sa uban, wa may kami niyo untingali nga dili magubot. Okay, kung mag-away man, naagyapoy kalinaw. Ngano man, tungod kay kung duha mo nga nagkauyon, kung si Kristo nasa inyong taliwala, dili gid na may tabo nga bungka, mabungkag na sa pakaway. Ano man, kinaaman ang imong inuntang imuhang pagsalig sa Dios, sufficiente man, no? Sufficiente ang imong personal nga pagsalig sa Ginoo, sufficiente tungod kay siya ang imong gamhanan nga Dios, no? Siya ang imong gamhanan nga Dios ug siya mao ang imong pondisyon. Siya ang imong ligon nga sukaranan, si Kristo nga mao ang Dios. Ang kinabuhi nga walay katapusan. Siya lamang ang bugtong Ginoo. Si Jesucristo ang bugtong matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Na doon na pabay mo mulabaw ni ana, wala na. Amen. Wato sang i-shout out ato ang apo si Benz Jogascon Nator. Mayong kabuntagon diya sa imong naimutangan. Apo, panalanginan ka diya sa Dios. Haleluya. Praise God sa imong pagpamati. Panalanginan ka sa Dios, pangumusta ta sa inyo diya tanan sa ato ang lugar sa Karkar o Kanya. Praise God, mayong kabuntago ninyo diya nako. Okay, so padayon kita. So diri atong ato ang tema karon,
nakuha ng unsaon pagtukod sa panimalay, sumala pa sa Biblia. So diri atong basahon, sumasa atong gibasa, gibasa na nato ang Mateo Kapitulo 7, 24 ngadto sa 27. So, kung diha kanimo nakatukod kag panimalay nga si Kristo ang imuhang ligon na sukaranan, mubundak man ang ulan, mubaha man na, no? Daghan man pagsulay, daghan man mga bagyo, daghan pagtarog, o kusog man ang hangin nga mukusukuso o bagyo unsa banang moabot sa imong panimalay, di gyud kini matarog. Ngano man kay si Kristo ang imong ligon na sukaranan. Amen. Siya mao ang imong dalang panan, ang ligong bato nga atong sukaranan. So wa gyud nakulang nimo. Ngano man kay siya man ang imong gilauman. Amen. Amen. Siya man ang imong gilauman, dili ka mahadlok kung moabot ang baha, tungod kay nasayod ka nga si Kristo uban kanimo. Amen. So diri atong masayran nga kung ang panimalay gitukod sa bato, di gyud ka katarog ang panulay, di gyud katarog nimo. Ngano man naa man kay ligon nga pagtuo nga ang Dios musulbad sa mga problema. Ang Dios mag-provide sa panginahanglan. Ang Dios mag-aayos sa mga balatian. Ang Dios mag-uban kanimo bisag asa ka paingon. Ang Dios muhatag kanimo og kauswagan. Ang Dios muhatag kanimo og mayong ugma. Amen. Dili ka natungod sa atong kusog, sa atong kabaskog, sa atong lawas, kundi sa grasya ka na sa Dios nga diin gipili kaniya sukad pa sa sinugdanan sa kalibutan. Aron maiyang katawhan, aron maiya ikaw nga nangalagad kaniya, nga nagasalig kaniya, nga nagatamod kaniya, nga nagatuo kaniya. Amen. Sukad pa sa sinugdanan, gipili ka na sa Dios. Kung mao ka ng imong pagtuonan, magkinaunsa man ang imong panimalay, dili gyud ka matarong. Amen. Kay walay buhat sa yawa nga makadaot ka nato nga nagasalig kang Isus. Amen. Iyan ang saad Lucas 10. Lucas Kapitulo 10, versikulo 19. Ang tanaw na itong basahan diri sa libro, Kapitulo 1 sa Episo, versikulo 4. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios, diha kang Kristo, aron mahimo kitang balaan o walay sala sa iyang atubangan tungod sa gugma. Sa ato pa kung gipili kanadaan sa Dios, no, gipili na kitang daan, sa ato pa dunay tumong ang Dios sa imong kinabuhi. Nganong gipili kaniya aron tagaan kaniya og maayong kaugmaon, aron maiya kang katawhan, maiya kang pinili, maiya kang dinihugan, maiya kang inunta, balaan nga katawhan. See? Sa ato pa, kung balaan kanya nga katawhan, unsa may imong ikadlukan. No? So, makatukod ka o panimalay, pinaagi sa iyang kaalam. Ang kaalam kay balog panabot, kining tulok, nagkuyog ni Risa, atong gibasa sa libro sa Panultihon Kapitulo 24, versikulo 3 o 4, na pinaagi sa kaalam gitukod ang panimalay, ug ang maayong panabot mao ang patukuranan niini. Pinaagi sa kahibalo, so ang wisdom, knowledge, ug ang understanding, nagkuyog silang tulo. Wa sila nagbuwag. Diba? So kung naa kay kaalam, naasag kay wisdom. Na kay wisdom, na kay kaalam. Na ang wisdom o ang kaalam. Okay, kung na kay wisdom and knowledge, sa ato pa na sa kay understanding. See, di na sila magkuyo, di na sila magbuwag. So, mao ka na'y makahimo kanimo nga makabaton ka o panimalay nga ligon. Amen. Naunay pa, mao na'y plano sa Dios sa imong kinabuhi.
nga panahon sa imong pagtukod og panimalay, gikinahanglan tukuron mo kini pinaagi sa kaalam sa Dios. Og tukuron mo kini sa maayong panabot. Og tukuron mo usab kini pinaagi sa kahibalo. Amen. So diha ni ana, kung magtukod kayo sa gunaunang imong igasto, ang unaunaw ni mo ang Dios usa. Kiningon man siya sa libro sa Salmo Kapitulo 127. Di ba? Nga itong gibasa. Unahon sa nimo ang Dios. Kay kung ang Dios ang imong unahon, makahimo kapag tukod sa imong panimalay. Nga naman, hingo man siya din ni gawas kung ang Ginoo maoy magtukod sa malay. Kawang lamang ang kahago niadtong nagtukod ni ini. Di. Kung ang Diyos nang imong unahon, sa ato pa, siya mo'y mutabang ni mo. Siya may matag ni mo kaalam, kay balo, o panabot. Di. So, matag siya ni mo kanang tulo, aron sa pagtukod ni mo panimalay, kay siya man ang imong giuna, diya na kaniya, tagaan, i-equip kaniya, sangkapan kaniya, i-provide kaniya sa mga butang nga imong gikinahanglan. Aron unya igmakumpleto ng imong balay nan imo ng kapuy-an. Kapuy-an nimo uban kaniya. No. So magpuyo ka sa imong balay nga uyog siya. Ayaw pagpuyo sa imong panimalay nga imo na sang gibiyaan si Kristo. No. Kasagaran nagpuyo sa iyang balay walay Kristo. Mao na ang balay pag-abot sa bagyo, sa pagsulay, natumba na. O, nagbuwag na. Ang banag asawa, nagbuwag na. O, ang mga anak, napariwara na. Si? Mao ka na. So, atong gitunan, di ba, sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 24, ngadto sa 27. Mao na nagingon. So, mao ka na ningon sa Juan, kumutuo ta sa amaha, mutuo ta sa amahan, mutuo sa taniya. O, kaysa balay sa iyang amahan, daghan kay glawak. O, kung kana ato ang gisgutan sa langit nun nga bahin. O, so kung nakumplito na nga itong balay, kuhao na taniya, o asa siya to asad ta. Mausa ni atong balay din sa yuta. Kung siya nang atong gipalabi, siya ang atong giuna, i-equip taniya, hatagan taniya, sangkapan taniya, tanan-tanan, nga itong gikinanglan, ugubanan taniya. Asa ta, tuapod siya. Amen. Kuna natay panimalay, tuwa siya. Sama kung ato na ta sa langit, kung asa siya, tuasad ta. Amen. Muna igingon niya sa libro sa Juan, nga ako itong gibasa. Juan Kapitulo 14. Ay magkalimot sa atong ipangbasa, kay mao ka ng atong giya niining kinabuhia. Dili kita inunta makahimo nga wala siya. Amen. So matod pa niya diya sa versikulo 1, kapitulo 14 sa 1 o versikulo 2. Ato pa. O magtukod tagbalay, siya o sa atong unahon. Dire, nagingon siya. O muingon si Jesus, muingon kanila si Jesus, ayaw ka mong kagool. Salig ka mo sa Dios ug salig usab ka na ako. Sa balay sa akong amahan, adunay dagang mga lawak. O muadto ako ron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Gusto tagbalay sa langit, siya mo'y nag-andam. Ug dinhi sa yuta, siya say nag-andam. Pero gikinanglan ato gayud siya iuban sa ato mga plano. Amen. Kay diri, giubanan man tayo. Matod pa niya diri. O kung dili pa kinitino, dili o kunta kamusultihan ni ini. O, versikulo 3. O kung ato ana ako dito, o makaandam nagdapit alang kaninyo, mobalik ako, kuhaon ko kamo, arang bisag asa ako, ato ausab kamo. Okay? Ngadto na sa langit, ug dinhi sa yuta, nagtukod kita, inaagi sa iyang kaalam, sa iyang kaybalo, sa iyang panabot, ug niini,
ug asa man na human ang atong balay, siya say puyuuban kanato. Amen. Ug dito sa langit kita may mauban niya. Amen. So diyan ang diferensya diha. Kay kung muadto na ta sa langit, siya maoy maguban kana kita may mauban kaniya. Ug diri sa yuta, siya gyapoy mauban kanato. So unsa may atong ato ang makuha ni ana nga leksyon? Ikinahanglan gayud nga siya gayud ang atong himuon nga bato nga sukaranan, ang ligong bato nga sukaranan nga mao si Kristo, nga mao ang ato ang kanunay ingnon ta dangpan sa tanan. Amen. Kay siya mao atong dalangpanan ug wa gayoy nakulang kanato. Kung siya ang atong dalangpanan, di gyud ka makulangan. Di ka makulangan sa kaalam, sa kaibalog panamot. So, kung niining kinabuhi ah, naa ka sa imong dapit, nga diin nagtukod ka sa imong balay, nga diin maingong kag, nagkagusbat ang imong panimalay, nan, nagpasabot, nga wala ni mo unaha ang Dios. Amen. Kung naasag ka sa imong panimalay, o ang imong adun, panimalay adunay kalinaw, sa ato pag-iuna ni mo si Jesus. Sama sa giingon ni Josue, nga alang kanako, ako o ang akong tibuok panimalay mga lagad sa Ginoo. Muna yung giingon niya sa Josue Kapitulo 24, versikulo 15. Nan, kung mao ka na sa tanan ni mong pagabuhaton, sa Deuteronomio Kapitulo 28, versikulo 6, panalanginan kaniya. Amen. Og sa imong pagsulod og pagula diya sa Salmo 121 versikulo 8, sa imong pagsulod og pagula himuong kang bulahan sa Dios. Ngano man kay siya man ang imong ligong bato nga sukaranan, ang matuod nga patukuranan og balay. Matuod na siya nga patukuranan sa panimalay. Kay siya mao ang gamhanan nga Dios, wala nay laing Dios gawas kaniya. Dili ka makakita niining kalibutan na og Dios nga ikakumpara nimo sa buhi nga Dios. Ang Dios nga nasa langit nga diin sa iyang kamatayon siya nabanhaw, o human sa pila ka adlaw siya may balik ngadto sa langit aron paglingkod tupad sa iyang amahan, sa tuong kamot sa iyang amahan. O kun mao kini nga siya mao ang Dios, nan ang iyang espiritu gipadala sa aman dinhi sa yuta aron ang muila sa atong Ginoong Hesus, nga siya mao ang nabanhaw gikan sa mga patay, mudawat kaniya, mupasulod kaniya sa iyang kasing-kasing, papuyo nimo siya sa imong kasing-kasing. Siya mao'y magpuyo uban kanimo, ug siya mao'y maghatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan sa diyang buot kanang motukod sa imong panimalay. Amen. Kay kung wala si Kristo, di gid ta katukod sa atong panimalay. Dili gid mahitabo ngang atong ingnon ta kinabuhi mahapsay. Ngano man kay dili man siya nga to ang dalangpanan. Amen. Mao nang usay ang imong panimalay nga naa sa problema, naa sa kagubot, naa sa nagkalain-lain nga mga inunta problema, naan sa ato pa nagkinanglan ka kang Kristo. Kay si Kristo mao ra gyoy magpataliwala kanato nga naa ang kahapsay sa atong panimalay. Amen. Apan ayaw sabta nga kung naa nang kahapsay, magsalig ka kay hapsay ka, dili na pong ka mangalagad sa Dios. Pangalagad gayud tinud-anay. Kay diya sa imong pagpangalagad sa pagtinud-anay sa imong pagsimba kaniya sa espiritu sa kamaturan, makabaton gyud ka sa kalinaw. Sumala sa gingon niya sa libro nga atong gibasa nining orasa. Ang kanang mga libruha ang atong gibasa, kung inyo kanang tagaan og pagtagad sa inyong pagpuyo, no, panalanginan gayud kamo niya. Nganuman
E kung siya nagali ang atong sundon, dili gayod mapakyas ang tao tungod kay siyang atong gilaungan. Amen. Ubanan kita sa Dios karon hangtod sa kangturan. Busa kung naa ka sa imong naimutangan, ang imong panimalay, wala ka nakasabot niini. Inanglan imong pasudlon sa imong kinabuhi si Jesus. Kay siya may maghatag kanimo ni anang maong imong gipangandoy sa imong kasing-kasing. Walay tao nga mulor nga mulahutay nining kinabuhi a gawas kun si Kristo anaa sa iyang kinabuhi. Amen. So niini, unaa ka sa imong kahimta nga dugay ka nang nangalagad sa Dios. Apan ang imong panimalay sama sad sa gubot paslukot nining orasa hibawi. Way lai ni mong kaduulan. Way lai ni mong kadangpan kundi si Kristo. Kay ang kalinaw na anak kanimo. Apan tungod kay wala kay pagtamod kaayo kaniya, nangalagad kaniya, bugnaw-bugnaw, init-init, mo nang pailhon kita sa Dios. Nang kinanglan mo, init gayud kita kanunay sa atong pag-alagad, aron ato gayud siyang hisabtan, unsa iyang gusto ipabuhat. Diri ka nato, aron sa atong mga pangandoy yung tingiwa sa atong kasing-kasing, ato gayud ka nang madawat. Minaagi sa atong pagpangita sa kalipay niya. Amen. Mo nagingon sa libro sa Salmo Kapitulo 37:4. No. So pangitaon natong kalipay sa Ginoo kanunay, kay ihatag ra niya kanato atong pangandoy. Busa nining orasa, mahimo nga naa ka sa imong kahimtang, nga diha sa imong pagpuyo, daghang kayo kag wala masabti, wala kay kalinaw. O naa ka sa broken family. Kitang tanan, broken family kung wala si Kristo. Apan tungod kang Kristo, mao na atong panimalay tibuok. Ngano man, kaysa may naa sa atong taliwala. Amen. May walay panimalay nga maingnunta, mata nga dili matarog. Walay panimalay nga dili matarog kung nga si Kristo. Si Kristo na agayod aron dia sa atong mapanimalay dili kita matarog. Nan nining orasa ana aragayod si Jesus nagtindog sa imong kiliran. Si Jesus nagatindog sa imong kiliran, maingkang wala may tao sa akong kiliran. Atong unaw-naon nga ang Ginoo dili siya makita ug dili siya mahikap. Walay makakita kanato ngawas kun tuan nakita kaniya kay makita nato siya face to face. Samtang ni apakitani ning kinabuhi a dili ta makakita kaniya. Tungod kay dili kayud kita hatagan og katungod sa Dios sa pagkakita kaniya ni ining kinabuhi a. Gawas kun ang atong kinabuhi tuan na niya. Amen, gikuha na niya. Og tuan na ta niya. Mao na iyang butasabot. Kay ang Dios Espiritu. Nangita ang Dios nga mahan karon sa magsisimba nga matuod, nga magsimba kaniya sa espiritu sa kamaturan. Malaningon siya, nagtindog ako sa imong pultahan. Nagtindog ako sa pultahan, matod pa niya. O kung may makadungog sa akong tingog, o muabli sa pultahan, musulod ako sa iyong balay. Mukaon ako uban, musaw ako uban kaniya, o mukaon siya uban kanako. Manigisultin niya sa Gipadayag, Kapitulo 3, Versikulo 20. Nantagaan na ito kining orasa sa pagtagad ang iyang imbitasyon. Kaya kining pagsangpit sa tanan. Wala niya sangpita ang tao, wala magpakabana kaniya. Kundi nagtindog siya sa pultahan sa iyang gusto luwason nining adlawa. Nagtindog siya sa pultahan niya itong iyang gitawag nining orasa. Aron siya may magatukod sa imong panimalay o nga makabaton ka sa kalinaw sa imong pagpuyo. Kay matod pa niya diya, kung may makadungog sa akong tingog, ug muabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay,
o makigsalo kaniya o mukaon siya uban kanako. Nanayo nagdugaya. Kay nining atong oras, precious kay nining atong oras. Kay dili ang tanang sa tanang panahon na kita himsog. Mabot ang panahon na diin kuhaan kita niya gininhawa na wala kita masayod kanusa. O mabot sa dang panahon nga kung siya mo balik na wala pa kita kaniya makaila, di gayog kita niya lingion. Manang oras na aron atong itugyan kaniyang atong kinabuhi. Diya sa atong pag-ila na siya atong Ginoo atong manluluwas. O sa atong pagtuo, kung atong ikumpisal sa atong mga ngabil, o nagatuo kita na si Jesus maong nabanaw gikan sa patay, sa mga patay, nan maluwas kita. Nining orasa, mudawat ka ba kang Jesus ngayon mong Ginoo manluluwas? Mag-ampo kita. Kay bulahan gayud katong nagatawag kaniya nga Ginoo kay sa mabot nga panahon. Mabot gayud ang panahon nga iyang gitakda na ang tanang tao mo sangpit, ang tanang tao mo luhod. Ug mukumpisal nga si Jesucristo mao ang Ginoo kang manluluwas. Busa nining orasa nagingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikaymutan. Kining orasa nga nagtawag siya kanimo, gikaymutan ni niya. O gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan, mao niyang adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Nang mag-ampo ta. Amen. Mag-ampo ta. Nang bayaw nga tumakamot nga to sa Ginoo ingon nga surrender ta. Atong isurrender ang atong kaugalingon ngadto kaniya. Kay kun di nato ni surrender niya ang atong kaugalingon sa ato panahon, wala kitay pagbatamod kaniya. Amen. Yan mag-ampo kita. Sabat sa atong pag-ampo. Amahan nga naka sa langit. Yes, Lord Jesus. Sa ngalan sa imong bugtong anak, among Ginoong Hesus. Ani ami dula ko kanimo, O Dios. Nga usa ka makasasala. Ginoong Hesus, pasaylo ako sa tanang kong mga sala nga nahimo, batok kanimo sa pulong, sa buhat ug sa unahuna. Ginoong Hesus, karon dayon, yablian ko nga akong kasing-kasing ug sumulod ka kanako. Nagatuo ako nga ikaw mao ang Ginoo. Ug nagtuo ako nga ikaw mao ang nabanhaw gikan sa mga patay. Ug suka nining adlaw Ginoong Hesus, ikaw na'y maghari diri kanako. Amen. Yes, Lord. Hugasi ako sa imong hamili nga dugo nga imong giula ngadto sa krus sa Kalbaryo. Yes, Lord. Gikan sa akong pagkahimugso hangtod nining panahon na, O Dios. Yes, Lord. Una pa salamat ako, O Dios, sa imong mga pulong nga among nabati na dungog nining orasa. Yes, Lord. Una tuo ako Ginoo nga ikaw mao ang akong patukuranan. Amen. Ang ligong bato na mao si Kristo. Salamat Ginoong Hesus sa imong pag-andam kanako panimalay diya sa langit. Amen. Ug samtang niya ako din sa yuta, ikaw sa magatukod ug balay alang kanako. Amen. Ug salamat Ginoong Hesus sa kapasayloan sa akong mga sala. Yes, Lord. Ug salamat Ginoong Hesus, isulat ang akong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Amen. Sa ngalan ni Jesus Amahan, kinakong gipangayog, ipasalamatan, tungod ug alang sa kaymayaan sa Dios Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. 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 Okay, nadawat na nimo si Jesus, ngayong Ginoong manluluwas na nahimo ka ng anak sa Dios, mao ka nang gingon sa libro sa Juan Kapitulo 1, versikulo 12. Okay, nahimo ka namang anak sa Dios. Yatagan usab kita niya, sa walay puas niyang grasya, ug ang katungod nga makapanunod sa tanang walay puas niya nga panalangin. Amen. Ang imong pag-claim adlaw-adlaw sa iyang saad, mao ang iyang gikaymutan, pinagi sa pagtuo, kay walay makapahimuot sa Dios, nga muduol kaniya nga walay pagtuo. Apan kung naa kay pagtuo, mahimuot kay sa imong kinabuhi, ug hatagan kaniya sa imong gipangayo, ug gipangandoy. Sumala sa gingon sa libro sa Salmo Kapitulo 37 versikulo 4.
daghang kaing salamat sa inyong pagpamati. Hangtod sa sunod kung anaa kamoy panahon, adlaw nga Domingo nakita sa atong live broadcast sa radio sa DYRB 540 kHz sa unang dial sa inyong radio. Radio DYRB Cebu Pilipino. Praise the Lord. Umahimo sa kawanguban kanato sa atong Everyday International Prayer Group. Diha niini kung buot ka mo join ka namo, padalay lang ko ninyong sulat sa messenger kay isulod ta mo sa grupo. Nagkinalan kita mga prayer warrior. Alang sa tanang tao ning kalibutan. Dili lang kay mag-ampo ta para sa atong kaugalingon, kundi alang sa tanan. Ilabi na ang atong mga minahal sa kinabuhi nga wala pa diha kang Kristo. Amen. O galang sa tanan nga naa sa pagkasibot sa pagpamati sa pagtuon sa Biblia. Mahimong anaasang kamo mo apil sa kamo sa atong Everyday Bible Study Group. Nagatudlo kita, dili lang kay ako ra, kundi naay pastor diya nagatudlo. Naay panahon nga ako'y musulti, o nasay panahon nga sila. Nakita maghinambit karon sa atong libro sa ikaduang Samuel, kapitulo. Uno hari na data. First Kings chapter 7 na kita. So kung naaka mo sa kasibot, chapter 8 na karong kabuntagon, so maayong mo, join sa mo kanato, muadto lang sa mo sa messenger, pagsulat sa inyo mga ngalan, aron natong i-join sa atong Zoom online. Amen. Pwede na mo mutanaw, maminaw, ugon sa inyong gibati, no? Sa dili pa ko matapos ako sa hiyatag, ang panahon sa akong kapartner. Aron sa pagtapos. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Oh, yara basaka yara. Nasa day tayo live, Facebook nato. Walang gyapon kamaturan sa Biblia. Hindi pa ko malimot. Okay. Amen. Og amen. Og amen. Sige na. Praise God. Mga kitsuna, natapos na sa mga atong panahon, kinining atong tulumanon, ang kamaturan sa Biblia. Mga kaigsunan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung naduna ka mo yung mga pungutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala o makasulat ka mo sa atong email address beatrice_c91@yahoo.com o sa messenger, pangitaalang ang Beatrice Canabi. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal na itong katawan sa Diyos, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Canapi, uban sa kong kapikas Bite Canapi, malipayong manamilit usab kaninyo, ang grasya ug ang kalinaw sa Diyos, sa ngalan ni Kristo, maana kanin. Amen, amen, hallelujah. O kaniya nga may gahom sa pagpuhong kaninyo, arong dili ka mo mapukan o makatubyan, kaninyo nga putli o malipayon, kadto sa bugtong Diyos nga atong manuluwas, pinaagi kang Kristo nga atong Ginoo, ang kalanglong gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangtod. Amen and amen ug amen. Hallelujah. Daghang kay salamat sa inyong pagpamati hangtod sa sunod natong Sibya. Ayaw mo kalimot adlaw nga Domingo sa atong radio broadcast. Amen. Amen. Ug ang atong adlaw sa atong live sa Facebook Lunes ug Webes. Daghang kaayong salamat. God bless us all and we love you all. Amen. Amen. Daghang salamat sa imong pagpaminaw dong Vince. Gasko na to, anak sa akong pagumangkon nga si Ariel. Okay, praise si God. Malot. Salamat. Amen. Bye-bye. God bless us all. Sa Ginoo di adong. Salamat sa Ginoo sa inyo.